Kinutlo, gikan sa Ebanghelyo, sumala ni San Lucas. Si Jesus miingon, pagkaalaot ninyo, nagbuhat kamo og nindot ka mga lubnganan, alang sa mga propeta nga gipatay sa inyong mga katigulangan. Sa ingon nini, kamo mismo miangkon, nga kamo miuyon sa gibuhat sa inyong mga katigulangan, kay sila maoy nagpatay sa mga propeta, ug kamo ang nagbuhat sa ilang mga lubnganan. Tungod nini, ang kaalam sa Dios nagingon, padadaan ko sila mga propeta ug mga sinugo, ug ilang lutuson ang uban, ug ang uban ilang patyon. Busa paninglan ang mga tawo nining panahona tungod sa ilang pagpatay sa tanang mga propeta, sukad pa sa pagbuhat sa kalibutan gikan sa pagpatay kang Abel, ngadto sa pagpatay kang Zacarias, nga gipatay taliwala sa laran ug sa balaan nga dapit. Oo, sultian ko kamo, silutan gayod ang mga tawo nining panahona, tungod nining tanan. Pagkaalaot ninyo, mga magtutudlo sa balaod, gitipigan ninyo ang Yahweh nga maoy moabli sa pultahan sa kahibalo, apan kamo mismo wala mosulod, o gisanta ninyo ang buot mosulod niini. Sa dayong biya ni Jesus ni adtong dapita, gisaway siya pag-ayo sa mga magtutudlo sa balaod o sa mga Pariseo, og nangutana sila kaniya mahitungod sa daghang mga butang. Gisulayan nila siya, paglitag, aron masakpan siya nga nasayop ang iyang gisulti. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Pag-ampo. Sa tibuok kasaysayan, imong gipadala ang mga propeta aron pagiya og tudlo sa imong katawhan. Apan gisalikway lang gihapon ang mga paningkamot sa mga propeta. Nagpadayon ra gihapon ang katawhan sa sala. Lamdagi kami sa imong kaalam o Ginoo, nga dili kami magbutag bungol sa imong mga pahimangno o mensahe. Ablihi ang among kasing-kasing sa pagpaminaw sa imong pulong o kaluwasan. Giyahi kami, aron makahinulsol kami sa among mga sala. Lempyuhi kami, aron makita namo ang angay usbon o baguhon dinhi sa among kaugalingon, o nga masinati namo ang kalinaw dinhi sa among panghunahuna, ug gugma dinhi sa among kasing-kasing. Amen. Salamat sa pagpaminaw sa Ebanghelyo o pag-apil sa mga pag-ampo alang karong adlaw. Palihog subscribe, like, share, o follow aron makaabot pod kini sa uban. Og nga panalanginan ka sa Ginoo o ang imong panimalay sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen.